Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manao sa kanimo. Mga igsoon, paghinusod kita sa atong mga sala, aron maandag kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Nagkakumpisan ako sa Diyos na makanagahon sa tanan, o kaninyo mga igsoon, Nagasapat ako ng kulyahan. Sa unang-una sa pulong sa buhat. Ug sa wala pagbuhat sa kinahanglan buhaton. Kaya ako sala, ako dagog sala. Usa na mabuyo ako ng Santa Maria na kanulay-ulay. Sa tanan ng angel o mga santos, o kaninyo mga igsoon, aron inyo ang iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyaron ta kita sa Dios nga magagahon sa tanan ug pasayloon sa akong mga sala. Dadon uta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Diyos dito sa kahitaasan.
Diyos na Amahan nga sa pagpadala sa pulong sa kamatuoran ug sa Espiritu sa kasantos ngadto sa kalibutan, ipadayon ka kanang mga tao sa imong katingalahan nga misteryo. Ihatag ka namo dinhi sa among pagpadayag sa matuod nga pagtuo ang pag-ila sa himaya sa tunhay nga Trinidad o pagsimba sa iyang kahiusa diha sa gahom sa iyang kahalangdon. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, kabuhi ug hari man kanimong sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinudlo gikan sa basahon sa Deuteronomio. Si Moises mingon sa katawhan, pakisayon kamo karon bahin sa panahon nga nangagi sa wala pa kamo mga tao. Ug sa panahon sukad buhata sa Dios ang tao. Ug pangutana sa tibuok kalibutan, kung sukad masukad, may dako bang butang nga nahitabo ug ikabalita na sama niini. May katawhan ba nga nakamati sa tingog sa usa ka Dios nga misulti gikan sa taliwala sa kalayo ingon sa inyong nadungog ug buhi pabagihapon sila. May Dios ba nga misulay pagkuha og katawhan gikan sa usa ka nasod aron maiyang katawhan sama sa gibuhat sa Ginoo nga inyong Dios? Gikuha kamo niya sa Ehipto. Nasaksihan ninyo ang iyang mahal. Sa dihang gisilutan niya ang Ehipto, pinaagi sa mga katalagman nga makalilisan o mga milagro. Busa ibaw ninyo niining adlaw, ug itanom kini sa inyong kasing-kasing, nga ang Ginoo maoray Dios sa langit ug sa yuta. Busa tumana ang iyang mga balaod ug kasuguan nga gisugo ko kaninyo niining adlaw, aron mawalay daotang mahitabo kaninyo ug sa inyong mga anak, ug mabuhi kamugdugay sa yuta nga iyang ihatag kaninyo hangtod sa kahangturan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Bulahan ang nasod nga gipili sa Ginoo nga iyang kaugalingon. Bulahan ang nasod nga gipili sa Ginoo nga iyang kaugalingon. Matarong ang pulong sa Ginoo ug ang tanan niyang mga buhat kasaligan. Nahigugma siya sa gusto ug matarong. Sa kaayo sa Ginoo puno ang yuta. Bulahan ang nasod nga gipili sa Ginoo nga iyang kaugalingon. Pinaagi sa pulong sa Ginoo gibuhat ang mga langit. Pinaagi sa ginhawa sa iyang baba ang tanan nilang kagamuhan. Kay misulti siya o kini mahimo. Misugo siya o kini mibaro. Bulahan ang nasod nga gipili sa Ginoo nga iyang kaugalingon. Tan-awa ang mga mata sa Ginoo. Gatanaw nganha kanila nga mahalyukon kaniya. Kanila nga nagalaod sa iyang kaluoy, aron pagpalingkawas kanila sa kamatayon, ug pag-amping kanila bisan pa sa buto. Bulahan ang nasod nga gipili sa Ginoo nga iyang kaugalingon. Ang atong kalaw nagakaabot sa Ginoo, nga mao ang atong hinabang ug atong panagipod. Ang imong kaluoy o Ginoo maaniya unta kanamo nga nagabutang sa akong paglaom iha kanimo. Bulahan ang nasod nga gipili sa Ginoo nga iyang kaugalingon.
Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Ang tanang gimanduan sa Espiritu sa Dios, mga anak sa Dios. Kay ang Espiritu nga gihatag sa Dios kaninyo, dili maghimo kaninyong ulipon, aron mahadlok kamo. Hinunoa, ang maong Espiritu maghimo kaninyo nga mga anak sa Dios. Tungod niini, makasangpit na kita sa Dios sa pag-ingon. Amahan ko, magighiusa ang maong Espiritu sa atong Espiritu ug magmatuod nga mga anak na kita sa Dios. Ug sangit mga anak naman kita niya, makapanagbiya kita sa mga panalangin nga gitagana sa Dios sa iyang katawhan. Dugang paniana, mahimo kitang mga isig kamanununod ni Kristo sa tanan nga gitagana sa Dios kang Kristo. Kay kung makig-ambit kita sa iyang mga pag-antos, makaambit usab kita sa iyang himaya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo nga naa kaninyo. Manausap kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Ang napulog usa ka tinunan miadto sa Galilea, dito sa bungtod nga paadtuan kanila ni Jesus. Ug sa ilang pagkakita kaniya, gisimba nila siya. Bisan tuon may pipila kanila nga nagduha-duha. Miduol si Jesus ug miingon kanila, gihatag kanako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. Busa panlakaw kamo ngadto sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan ug himua sila nga akong mga tinun-an ug bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ug tudui sila pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Ug hinumdumi, ako mag-uban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahil ikaw, O Kristo. Dili higpit na mapakinaw ang talagsaong panaging-usa sa Santissima Trinidad. No analogy will ever be adequate to explain the Holy Trinity because it is a mystery and human comprehension will never be enough to understand it. Ang matag usa kanila na nag-ambit o managlaing kinaiya kay nagpabilin gihapon nga manahig-usa. Accordingly, our faith tells us that we have one God in three persons. Confusing, right? Apan bisag dili kayo sayon sabton ang relasyon niini tulo kabalaang mga persona sa Dios Amahan, Dios Anak ug Dios Espiritu Santo, dili buot pasabot nga dili na kini kasaligan.
Ang simbahan, mga higala, padayon nga nagbarog o nagasangyaw sa piling sa Santa Trinidad, Santisima Trinidad. And we have to understand that the Holy Trinity does not imply having three gods. Atong timan-an nga ang relihiyon nato isip mga Kristiyanos kay monotheistic, meaning we worship, we praise, and we believe only in a single God, o wala na lain pa. Mono, one, and theistic God, one God. However, the exceptional relationship of the Holy Trinity somehow suggests that God can express Himself in three distinct ways without losing their identical nature. Mga higala karong Domingo, sa solemne sa Santisima Trinidad, atong pamalindungan ang mga gibuhat na pamaagi sa Dios para mapabati sa tibuok katawhan ang iyang dili mapakyas na presensya. Gipahiluna pag-ayo sa Dios ang iyang kaugalingon isip usa ka anak pinaagi ni Jesus o sa tabang sa Espiritu Santo. Karon dito sa karaang kasabutan, ang Dios unang nagpabati sa iyang ugma o presensya isip usa ka amahan ang magbubuhat. Sulod sa kasinatian nila Abraham, nila Moises, sa mga kalahurong tigulang o uban pang mga propeta. Iubanan sila sa langit ng amahan sa ilang panaw samtang nagungol sa ilang pagtuo kaniya. Humaniini sa atong bagong kasabutan, ang Dios nagpakita kanato sa langit pamaagi. This time, in the person of Jesus Christ, sa persona ni Jesucristo, ang manluluwas. Pinaagi sa iyang pagkatawo, mapaugsano niyang gibutyag ang dalan, ang kamatuoran o ang kinabuhi kanatong tanan. Ang Diyos Anak, ang mihatag o kalamdangan, bagong saysay o paglaong bahin sa atong pagtabok sa langit ng gigharian. Siya ang naging ambit sa katawhan o ang mitubos kanato sa silot sa atong sala. Ug sa humana ang misyon sa Dios Anak, sa higayon nga gibayon na si Jesucristo dito sa langit, mikon sa dayon ang Dios Espiritu Santo ang manlalaban. Siya nagpabilin o nahimo natong kaalyado sa pag-atubang sa mga kahangin nining kalibutan. Ug tungod sa Espiritu Santo, nagpadayon ang Dios sa pagpabati sa iyang pag-atiman kanato even without His physical presence among us. The Holy Trinity is in fact a love triangle. The only love triangle in the universe that works perfectly well. A love triangle na walay panagsupaki, walay bigil o walay pagtigi. It is a love triangle that shows the perfection of God's love to us. And we honor best this special trio, this triad, the Trinity, by faithfully making the sign of the cross. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Apan, usahay, ikauwaw nato ang mamulos. Sometimes we are shy or uncomfortable to make the sign of the cross as if it is something to be ashamed of. Sometimes we are not at ease every time we make the sign of the Holy Trinity. Usahay, dinalian kaayo atong pagpamuros. Murag giapas og iro. Dalian. O kung dili man, halos dili madungog kay ihumhum ra nato ang pagsampit sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. Mga higala, ang kita makaangko
nga kung dili patungod sa Santisima Trinidad, wala kitay padungan o kapuslanan. And this should teach us then how to be proud of the cross, how to be proud of the sign of the Holy Trinity. Busa, tarungon nato ang paghimo sa timaan sa krus without reservations. Tarungon nato ang pagbutiyag o pagpaila sa timaan sa krus, whether we are in private or in public places. Ayaw kalimti ang hinungdan sa Santisima Trinidad, ang kahusaan sa gugma sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo ang naglikod o nag-awhag kanato nga mupuyo sumala sa pagbubuton ug sugo sa Dios. Dependent on the love of the Holy Trinity, that makes us Trinitarians who believe in the gracious and merciful Father, who seeks the revealed truths by the Son, and who asks for the support of the Spirit. Ang talagsaong panangig-usa sa Santisima Trinidad ang tana magpalagsik sa atong paghinigugmaay sa usag-usa, labi na batok sa atong mga panaglahi-lahi sa kinabuhi. Mutubo o madasig na kita sa pagtuo, mga higala, kauban ang Diyos Amahan, ang Diyos Anak o ang Diyos Espiritu Santo. Kasaligan nato ilang panaghiusa. Kaysa dihang nabunyagan kita sulod sa Katoliko nga simbahan, usa ka garantiya nga ang Santisima Trinidad kay kanunay gasugakon, gadaginon o gaalima kanato. Palihog panindog ug atong isangyaw ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan magkagagahon sa tanan, magbubuhat sa langit o sa yuta, ug sa tanang makita o dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios. Iyan ang samahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod na Dios gikan sa Dios nga matuod. Iyan ang pinipinuhan, usay kinaigan sa Amahan. Pinaagi kaniya na nahimo ang tanan. Tungod ka natong mga tao ug alang sa atong kaluwasan. Ikanaw siya gikan sa langit, sa lalaki sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod ka natong gilansan siya sa krus, sa tugon ni Poncio Pilato. Nagato siya nga matay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw na panahon siya, aron matuman ang kasulatan. Isa ka siya sa langit ug nagagabos sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga nagayao, aron magpagbuhos ng mga buhi sa mga pinatay. Ug ang ilang inahayan walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug hatag sa sinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak, lungan sa Amahan ug sa Anak, isimba siya ug ginimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, sa Santos Katoliko ug Apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag, alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkapanahon sa mga pinatay, ug sa ginauhi sa umaabot nga kalibutan. mag-ampo kita sa Dios nga magkahiusa ang tanang katawhan sa kalibutan. Ingon nga ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo usara. Muingon kita, hiusaha kami, Ginoo. Hiusaha kami, Ginoo. Nga ang simbahan, pinaaging sa iyang kamanggiluyon, magpadayag ngadto sa tanan, sa gugma sa Amahan, alang sa Anak, diha sa Espiritu Santo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Hiusaha kami, Ginoo.
nga ang tanang Kristiyanos maghiusa aron ang ilang kahiusahan mupadayag sa higpit nga katilingban sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Iusa kami, Ginoo. Nga ang atong nasudnong pangagamhanan mupakitag pagtagad sa tanang lungsuranon, ilabi na sa minoriya nga lahing kultura. Mag-ampo kita sa Ginoo. Iusa kami, Ginoo. Nga pinaagi sa ilang pag-atiman sa usa-usa ang atong Kristohanong katilingban mamahimong kataw nga ilhanan sa gugma sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Iusa kami, Ginoo. Nga imo untang isipon nga tapos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halanglong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Iusa kami, Ginoo. Nga ang mga nangamatay makaambit na ni anang walay katapusang pag-inambitay sa gugma tali sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Iusa kami, Ginoo. Amahan, tabangi kami, aron padayon kaming mamati sa imong mga pulong. Himua kaming mahiusa sa imong balangang pulong na nagpuyo uban kanimo sa Espiritu Santo, karon ug hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ang inyong sakripisyo dawat ta sa Dios nga Amahan, magkagagahom sa tanan. Dawaton ka sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdayon ug pagihaya sa inyong ngalan. Alang sa atong kapuslanan ug sa tibok niya santos nga simbahan. Santo sa Ginoo Dios namo, pinaagi sa pagsapit sa imong ngalan, kini mga halad sa akong pag-alagad. Ug pinaagi niini himua kami nga tunhay gayon nga gasaan kanimo. Kini ang ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaang kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ninyo mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, ang ayong matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang David. Kay ikaw uban sa imong anak ug sa Espiritu Santo, maoy usa ka Dios, usa ka Ginoo. Dili sa kausa sa persona, kundi sa Trinidad sa usa ka kinaiya. Kay ang gituuhan gud namo mahitungod sa imong himaya nga gipahayag nimo. Mausap ang gituuhan namo mahitungod sa imong anak ug sa walay kalainan mahitungod sa Espiritu Santo. Aron sa pagpahayag namo sa matuod ug walay kinutubang pagka-Dios, simbahon namo ang tulo kanang kalain-laing
persona ug ang kausa sa ilang kinaiya ug ang kasama sa ilang kahalangdon. Kini ang gidayeg sa mga anghel o mga arkanghel, ingon man sa mga kerubim o mga serapim, nga sa walay hunong nagatuwaw matag adlaw sa usa ka tingog sa pag-ingon. Santos gayon ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ng Espiritu ang pagsantos ni inyong mamasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagmasakit sa iyong kaugalingon, mikuha siya og paan. Di pasalamat kanimo. Bibi ka sumihatag niini ngadto sa iyong mga tinunan ug miingon. Dawat kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alam kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usap. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawat kini o Panginoon kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bako ug tunhay nga kasabutan, ang dugo maigula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhat kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ng pag-abanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pa sa kilabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga ngayan, kabuhatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang Papa, ni Julito ang obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang mga igsuon nga nangamatay, malagupon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dahil sinamtanan sa pagsulong sa kahayag sa imong nawong. Kaluoy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa pagtuigan. Uban kanila, amoy kamadaygon, ug amoy kamahimayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, o diha kaniya, gihatag nga na kanimo magagagahon nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanan mo ug himaya hangtod sa kahapturan. Amen.
magitulong ka nato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahon. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahaligay kami kanunay sa sala ug mahilayon sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, naging ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tanawa ang akong mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kayo usa, ikaw mabuhi og hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Mana usab kayo. Ipakita ta ang pag-inig sa anay. Peace be with you. Kini mao ako
kordero sa Dios nga nagawagtang sa masala sa kalibutan, mula ng ilapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamayo ako.
Mangangko kita. Makaayon nako sa lawas o kalag Ginoong Diyos namo ang pagdawat ni ining sakramento o ang pag-ila sa Santisima Trinidad o sa ulusang kahiusa sa tagsa ka persona. Kini among ipakayon pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Oratio imperata ad petendam pluviam, pag-ampo alaw sa ulan, kitang tanan. Amo mahinumaong amahan, magbubuhat sa kalibutan ug sa tibuok universo, ug ang tanang mga maanindot nga sa kinaiyahan, nga nagpalabo sa iyong mga binuhan, mawaogsanon kami nagahamyo kanimo, sa pagpadala sa ulan, nga gigingan kayo sa among nasod, niining panahon na, aron sa pagpatubig sa among mga kaumahan, paglikay sa krisis sa kuryente, paghatag og tubig alang sa among gawas ng panginahanglan, ug aron pagpabuhi ug balik sa among naugang yuta. Sa imong Diyosong paghandom, ang hangin ug ang dagat mosunod. Ipandong ang imong kamot, makagagahong na Diyos, aron humulong na ang mabangis ngayon ninyo, ug musugod na ang naandang tiempo sa timulan, aron mapugnan ang mag-ungong nga krisis. Maluluyon o maghihatagong Diyos, ipabati dinhi ka namo ang timpos ng gugma alang niining kalibutan na, ug ang tanan ng imuno niini, ug niining panahon sa panginahanglan ng Diyos, himuha kami mas mapamagin pa, mas malagad pa, ug mas muhigugma pa. Kini ang ipangayong pinagi sa aming Ginoong Jesucristo, nga buhay ug hari uban kanimo, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Virgen de los Desamparados, Iyapo mo kami. San Jose, Iyapo mo kami. Santa Rosa sa Lima, Iyapo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iyapo mo kami. San Pedro Calungsod, Iyapo mo kami. Santa Catalina sa Alejandria, Iyapo mo kami. Panihog Manlingkod. Atong pasalamatan ang sponsor sa atong bulang karon nga mao ang Danten Family. Daghan kaayo salamat. Mga panibalo, ang sponsor sa bulak sunod na Domingo mao ang A&J Flower Shop. BEC Masses Schedule, May 28, Martes, sa BEC Barangay Balayang Manok sa may alasay sa gabi sa Barangay Gymnasium. May 30, Huwebes, sa BEC Barangay Mampas sa may alasay sa gabi sa Santo Niño Chapel. June 1, Sabado, sa BEC Barangay Sagbang sa may alas 3 sa hapon sa Divine Mercy Chapel. BEC Lihong Sulban Gathering, May 31, Biyernes, sa BEC Barangay Lunga, sa may alas 5:30 sa gabi sa upper area. Nagapadayon ang inadlaw nga nobena o paghalat sa bulak sa Birhen sa Flores sa matag adlaw sa alas 4 sa hapon dinhi sulod sa atong simbahan. Nagapadayon ang atong renovation sa atong dagkutanan, ang atong second collection atong itagana alang niining maong project. Pwede usab nga inyong ihatag sa opisina sa parokya ang inyong donation for proper acknowledgement. Ang Kolehiyo de San Pedro Recoletos nagsugod na sa ilang enrollment for the school year 2024-2025. Alang sa mga interesado, palihog lamang pagduol sa opisina sa atong eskwelahan, gikan sa adlaw nga Lunes hangtod sa adlaw nga Biyernes. Karong adlaw ang atong third mass sa Ulungon sa may alas 3 sa hapon. Human sa Santos na Misa, himuon ang prosesyon sa Birhen sa Flores, aduna usab itay Santa Cruzan. Ang replika nga imahen sa atong patrona ginahan sa mga sinalikway, musugod na pagduaw sa mga BEC barangays nga sakop sa atong parokya. Magsugod kini karong Sabado,
June 1 ug gihatod kini sa DEC Sampang sa Divine Mercy Chapel sa alas 3 sa hapon. Ang novena sa Sagrado nga kasing-kasing ni Jesus magsugod na karong May 29 adlaw nga Miyerkules sa dili pa ang misa sa alas 6 sa buntag ug ang fiesta sa ulugon karong June 1 adlaw nga Biyernes. Ug ang fiesta sa ulugon karong June 7 adlaw nga Biyernes. Adunay prosesyon nga pagahimuon sa alas 5 sa buntag ug isunod ang Santos nga Misa sa alas 6 sa buntag. Nagpahigayon kita og pag-landscape sa palibot sa atong bagong dagbutanan. Alang sa mga buod mong hatag og ulag o tanong para sa pagpaanindot sa palibot sa atong bagong dagbutanan, palihog lamang sa paghatod diha sa opisina sa parokya. Himuon ang pag-landscape niini panahon na sa ting-ulan. Daghan kaayong salamat o palihog manindot. Ang Ginoo nga naa kaninyo. Ito po ang inyong mga ulo o atong pangayon ang panalangin sa Diyos. Ginoo, kaluhi ang imong katawhan. Itugod ka na mo nining kinabuhia ang maayong mga butang nga magdala ka na mga nasa kinabuhi nga walay katapusan na imong giandam alang kanaho. Kini ang gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ug ang panalangin sa magagahong nga Dios, sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, bukod sa ruta kaninyo ug magpabilin uban kaninyo hangtod sa kahaturan. Amen. Tapos na ang misa, dada ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.